Ngayong adlaw kanatong tanan ug karong adlaw atong pagatan-awon ang nahitabo kang Lazarus ug sa tawo nga dato. Si Lazarus makaigsoon sa kini siya ka makalilimos nga nagulat lamang og mahulog ang mga mumho gikan sa lamisa sa taong dato ug sa diyang sila namatay mao kini ang nahitabo kanila. Father Abraham, have mercy on me! I saw you with Lazarus. Send him to me. And he might dip the point of his finger in the water and touch my tongue. I'm in agony from these flames! Son, you remember, in your life you received your good things. And Lazarus here received his bad things. Now he is being comforted and you are in agony. Please, please, there's one thing I ask of you. Let Lazarus go to my father's house, for I have 5 brothers. Let him tell them, warn them, so that they too do not come to this place of torment! They have Moses. They have the prophets. Let your brothers hear them. But if someone from the dead comes to them, they will repent. No, if they will not listen to Moses and the prophets, neither will they be persuaded to... Unsang makita nato dito nga pagtulunan mga igsoon ang atong kinabuhi. Ma-realize nato ang kinabuhi human sa kinabuhi dahil sa kalibutan ug naa na ta didto. Sa pagkakaron unsa may nahitabo sa tawo nga nato nagmahay siya. Kay kaning naata sa kalibutan ang present manggod ang atong makita sa di nato makuha ang future. Nga ang atong kinabuhi dahil dili lang ingon nga kutob siya sa kinabuhi dahil sa kalibutan nga naa pa dahil nagpaabot sa matag usa ka nato nga angay natong pangandaman. Unsa man ang giingon sa taong dato, niingon siya nga Ginoo, padtua sila sa dito sa akong mga igsuon para masultian sila nga sila maghinulsol sa ilang mga sala. Unsa may gitubag sa Ginoo, naa na siya gipadala sa kalibutan, na si mula Moses ug ang uban pa nga mga magwawali. Apan ingon siya, ingon po lang dito sa pulong kanina gitan-aw nga apan og dili sila motuo, they will end up gihapon sama sa taong dato. Kita nato ang taong dato comforted kaysa sa ang kinabuhi dili comfortable kayo, wala niya gihuna-huna the life after this life. Mausab ka na reminder to each and every one of us nga atong pangandaman di ay angay natong hinulsulan ang atong mga sala ug walay laing makabag-o nato igsuon dili kita mismo sa atong kaugalingon, walay laing makabag-o nato ug unsa manggaling ta kundili ang gugma lang yod sa atong Ginoong Hesukristo. Giunsa kita niya paghigugma nga iyang gihatag mismo ang iyang bugtong anak ug ang iyang kaugalingon, gihatag niya lang ilansang sa krus. So what if ang Ginoo moingon, dah gikapoy nako ani mga tawhana, ako ibutang ning krus, dili na ako ni dayonon ni sila og pagluwas kay mga makasasala kayo. Sige pangayog pasaylo buhaton na gihapon nilag balik. Kay nana man ang atong mentality, di ba? Say mo ana ta di na jud kulayhan anak niya kay mangayog gihapon pasaylo niya, wa gihapon tay ko ani iya gihapon usbon. So pasalamat nga diliin ana ang mentalidad sa atong Ginoo. Wala silang i-desire kundi ang paghigugma kanato. Ato nakita nato ganina mga igsuon, mao kato siya ang representation of hell. Apan dili gid siya ingon nga mao gid to kato siya. Kaya mas grabe pa man ato ang gi-describe sa Biblia. Apan mga igsuon usa lamang kato siya ka representation niya ato makita og gulagway. Nga kana siya gibuhat na siya sa Ginoo, dili siya angay sa dili siya alang sa tao kundi gihimo na gibuhat na niya alang sa mga ni Satan og sa iya mga sakop.
So mga igsoon, walay lain nga mensahe nga kani atong gitan-aw karon is repent. Maghinulsol kita sa atong mga sala ug atong sundon mga lagad kita sa Ginoo, sundon nato ang mga butang nga iya sa Ginoo. Kabalo ba mo ang tawo nga nakabalo sa pagbuhat ug maayo anyapan wala niya buhata kana gihapon siya nakasala. Ug wala nakasala kanato mga igsoon, kitang tanan makasasala, ako daghan kong sala. Apan mga igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo nga sadyang mo duol kita kaniya, nin siya duol kamo kanako, kamo nga gibug-atan ug papahulayon ko kamo. Kapahulayon in the sense nga sa mga kabug-aton sa atong mga kasing-kasing, sa tanang mga problema nga atong giatubang sa matag adlaw, sadyang mo duol ta sa Ginoo mga igsoon, there is rest. Naay kapahulayan kay ngano man nakabaton ka og relasyon diha kaniya nga nahimo kang iyang anak ug nahimo kang siyang imong amahan nga sadyang naa kitay problema, wala kitay laing maduulan kundi ang atong Ginoo lamang. Ug pag-abot unya sa panahon when the right time comes, nakita mga tubang na kaniya, makapikpik siya sa atong abaga, umingon siya, well done, thou good and faithful servant. So mao kana ang mensahe karong buntaga nang hinaot ko nga ato kadtong makuhaan o pagtulunan sa atong mga kinabuhi.